Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pizza 22 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, hilit nga dapit sa pugaan, himuan og dalan. Construction sa 21 milyones pesos nga drainage sa Barangay Luinab, sugda na. Sa kauluhan, Presidente Marcos gisiguro ang suporta ngadto kang Senate President Chis Escudero. Chinese nga adunay Peking passport og ID gisikop sa Bureau of Immigration. Presidente Marcos Jr. gipasigarbo ang pagkahimong paspas ang paglambo sa ekonomi sa Pilipinas. OWA gipatinaw nga dili sila mangayo og bayad alang sa ilang serbisyo. Sa gawas sa nasod, Amerika ideklara ang marijuana isip usa ka lower risk drug. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan nga miyembro si US ex-President Carter nagpili og babaeng pastor. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sugdan karong adlaw Miyerkules Mayo 22 ning tuiga ang pagsimento sa dalan sa Purok 2 sa Lumbatin, Barangay Pugaan. Gigahinan kini og 4 milyones pesos og himuon sulod sa 45 kadlaw, pila ka tuig na nga guba ang dalan apan karon lang sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao nagahinan og pondo og i-implementar ang pagkongkreto sa nasong dalan. Ang maayong dalan magsiguro og luwas nga biyahe sa mga residente, ang mga abot gikan sa kaumahan sa bukid og mas dali nga transportasyon sa mga construction materials gikan sa syudad. Mas mapasayon usab nini ang pag-akses sa katawhan sa mga produkto og serbisyo nga anaa sa syudad sa Iligan. Ginahon nga mga tambal ang gidala sa serbisyong Iliganon Caravan sa Barangay Santiago kagapong adlaw Mayo 21. Gibit-bit nga libre sa mga residente ang tambal human sa libre usab nga konsultasyon. Makadaginot ang kung nakadaginot ang matag pasyente og sobra sa 1,000 ka pesos sa galastuhan sa pagpatambal o pamasahe tungod sa libreng serbisyo sa lokal nga kaumahanan. Ang serbisyong Iliganon Caravan usa sa mga pinaka-agresibong serbisyo sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao. Diin kaduha matag semana kini mukanaog sa mga kabaranggayan. Sugdan karong adlaw kon karong Mayo 28 ning tuiga ang konstruksyon sa drainage sa Purok 7 Barangay Luinab. Adunay gitas-on kini nga 510 metros sa duha ka kilid og adunay gilapdon nga 1.5 meters. Walay saktong drainage ang nasong lugar sa dugay na nga panahon og dali nga mabahaan konting ulan. Mas dali usab unya ang paglimpyo og lutsanan sa tubig kon aduna nay drainage. Sumala pa ni Noel Abanyo ang Barangay Kagawad kon gigahinan kini og 21 milyones pesos sa lokal nga kagamanan. Plano usab nini nga butangan og cover nga mamahimo nga magamit nga kaparadahan sa mga sakinan kon magload og unload kini og mga pasahero. Matapos ang naasoing proyekto sod sa 271 ka mga calendar days. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply
dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gisiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang iyang suporta sa bagong Senate President nga si Senador Chess Escudero. Sumalap pa kang Presidente Marcos ang legislative record ni Escudero ug ang iyang commitment sa public service maoy pamatuod nga usa siya ka dedicated leader. Gidaig usab sa Presidente si Senador Migs Zubiri sa iyang liderato sa Senado. Kumpiyansa usab si Presidente Marcos nga sa liderato ni Escudero ipadayon nini ang paghatag og prioridad sa mga transformative nga mga balaod aron makabot ang gipangandoy nga kabag-uhan alang sa nasod ilalom sa bagong Pilipinas. Sa niaging adlaw mi kanaog sa pwesto si Senador Migs Zubiri isip Senate President kun asa gihulipan siya ni Escudero. Miangkon si Senador Juan Miguel Zubiri nga aduna siya kahiubos sa iyang pagluwat isip Senate President. Gipangutana usab si Zubiri kung kinsa ang gitumbok niyang gamhanan nga tao nga wala sumala pa niya gisunod busa kinahanglan niyang mag-resign. Wala usab gitubag ni Zubiri kung ang pagdungog ba sa PDEA leaks ang nahimong hinungdan sa iyang pagkanaog sa naasoyng katungdanan. Gibabagan sa Bureau of Immigration ang pasaherong Chinese sa Ninoy Aquino International Airport human kining magpresentar og mga piki nga dokumento. Sumala pa sa BI Immigration Protection and Border Enforcement ang 32 anyos nga Chinese ang giilang si Wang Wikiang og sakay sa eroplano nga nagagikan sa Bangkok, Thailand. Dihang mitugpa sa nasod si Wang ang nasayran nga piki ang Mauritius sa passport og identification card nini. Tungod nini gibulgar na usab sa nabistong Chinese nga nakuha niya ang mga piking dokumento human siyang magbayad og $200,000 kon $200,000. Giangkon usab niini nga dili siya ang miadto sa Mauritius aron maproseso ang ipresentar niya passport og sa Thailand na usab niya kini nadawat. Isip resulta sa pagkasikop kang Wang nahilakip kini ang pangalan nini sa blacklist sa Bureau of Immigration. Gipasigarbo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Pilipinas isip fastest growing economy in the world. Sa pagatubang nausab kini sa padayon nga pag-awhag sa Chief Executive sa mga negosyante nga mobubo sa ilaang negosyo dinhi sa nasod. Sa pagpakigpulong sa Presidente sa Indo-Pacific Region Business Forum, gibutyag niining daghan nga mga hinungdan aron mamuhunan sa Pilipinas ang mga investors. Gawa sa nasong strategic locations nga gitanyag sa nasod, wala og tuo usab sumala pa niya ang mga proyektong gihimos kagamhanan nga magresulta sa economic progress nga maghatag og daghang oportunidad. Lakip na nini ang Build Better, More Infrastructure projects na kalain-laing transportasyon projects luyo sa pagkabot nga target sa administrasyon alang sa transport sector. Dako ang mahatag niini sa susama nga mga proyekto nga gisulti usab sa Presidente sa pagsalmot sa pribadong sektor pamaagi sa public-private partnership. Kauban usab sa pag-awag sa Presidente ang gihimo sa streamlining sa bureaucracy kon bureaucratic processes hinungdan aron na iporsige sa mga investor ang ilahang pagbutang o negosyo sa Pilipinas. Gipatinaw sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA sa mga overseas sa Filipino worker o sa ilahang mga pamilya nga wala nang hinahanglan og bayad ang ahensya alang sa mga serbisyo nini. Gihimo sa ahensya ang pamahayag human nga migawa sa social media account nga migamit sa pangalan ni Administrator Arnel Ignacio. Ang nasong account mao ang nakabiktima sa usa ka individual ug nakuhaan pa kini og 5,000 ka pesos. Gitataw sa ahensya nga tanan sa ilang serbisyo ang libre lamang alang sa tanan. Giawagan usab nini ang publiko nga dili i-entertain ang kinsaman nga grupo o individual nga mangayo og kantidad bugti sa serbisyo. Mahimo usab sumala pa niyang mudangop sa ahensya kung adunay nabalitaan o namatikdan nga susama nining illegal nga aktibidad.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo sa US Department of Justice nga ideklara nila ang marijuana isip usa ka lower risk drug. Kini nga kalihukan pagtangtangon ang marijuana gikan sa usa ka kategorya nga kasamtangang gikauban sa mga droga sama sa heroin, ecstasy, cocaine, fentanyl o methamphetamine. Sumala pa ni US President Joe Biden, dili angayan nga mapreso ang katawhan tungod lamang sa paggamit og marijuana. Ang naasoy kalihukan gihimo aron nga ilhon ang marijuana isip usa ka angayang tun-an tungod sa medical benefits niini. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipili sa Maranatha Baptist Church ang simbahan diin miyembro si ex-US President Jimmy Carter, ang pinakauna niining babayi nga pastor. Kini nga kalihukan gihimo human nga usa siya sa mga aktibong miyembro sa youth ministry sa ubang simbahan sa Georgia. Tungod sa iyahang pagkapili, gipasalamatan sa nasong babae nga pastor ang suporta nga gihatag sa Maranatha Baptist Church ngadto kaniya. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang starless paray makaapektar sa nasod nga Pilipinhon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, kilat o papanalugdog, ilabi na panahon sa kahaponon o sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa starless. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:19 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwad sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og muingon. Mayong buntag, Iligan.